karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Just remember. Anong nagila ka, Alice? Justin, nari ka diha. Kinsa man ang magtawganan nimo? Ha? Alice? Justin, kuhan. Ganina ka na ba diha? Nganong nagilak man ka? Kuhan, nahinamdam lang ko sa... Nahinamdam lang ko sa kong amahan. Wa pa nimo tubag ang akong pangutana. Kinsa ang nanawag nimo? Justin, ayaw lang kasuko. Kuhan, kanang... Unsa man? Nangabit na ka? Unsa ko kanang imong ipanulti? Wataon ko mga bitoy. Ug dili na mahitabo, Justin. Mahal ta ka. Kundi nimo kabit ang nanawag nimo. Nganong nagilak man ka? Kuhan, ang nanawag na ko kay... Justin? Wa pa ta mahuman na. Justin, ginoo ko. Dili nagatingalin ako mapungan ang pagtago kang Carlin gikan kang Justin. Justin! Miss Mara. Oh. Niyara ko. Diin man ka. Dito ko sa luyo. Mao ba? Okay. Kuan, May isugo ka na ko? wa lang. Ha? Kimingaw lang ko nimo. Miss Mara. Na sila si Alice og nuiti mo sa luyo. Nganong mahadlok man ka. Dila ko gusto nga may baw sila bahay na to kay... Nganong mahadlok man ka. Nga ulit tao man ka. Kuan. Basta, dila ko gusto nga masuko na ko imong inahan. Kay daan na magutong nagpasidaan na mo ang imong inahan nga. Di gin mi maguyab-uyab din eh. Okay. Sige. Tuod kay gabi Ani gyapon ka matog, ha? Ha? Mubalik lang ko, miss. Muuli lang ko kadiyot subay kay magkuwag akong bagong ilisan. Palabhin na lang ni Alice ang imong mga pulingon diha. Ha? Sige. Akong palaban niya pero mupauli lang gyud ko subay kay samo kaya mong kwarto eh. Asa man nidapitang inyo? Ako sa ubos pero ay lang pagunahuna og adto kay mauwaw ko eh. O gawas pa, di lagi mahimo nga mahibaw ang imong mami bahin natong duha. Okay, sige. Limpyohin na lang ang auto. Sige, miss. Ay, nako. Nanawag na sab si mommy. Sige, miss ha. Ari una ko sa luyo. Okay. Hello, mommy? Mara, hain ka man karon. Diyan ako sa bahay, mom. Nauli na ko. Yan di ka man mo tubagot tawgon. Gitubag na tika karon, mommy. Please, laban akong Ayaw na ko kasabi ka nun. Hain man ang driver, si Justin. Tuas garahian. Naglimpyo sa auto. Sige. Ayaw na lang ang dadaan si mong laag-laag, ha? Kaya doon ako laing kliyente nga moabot. Akong ipasugat sa airport. Okay, yes, mommy. Magpondoon ako diri sa bay. Kano sa man ka mauli diri? Usa ka semana ko diha. Sa Sunday, nana ko diha. Okay, mom. Bye. Amping. Yes. Makalugar mi si Justin din sa bay. O pila ka gabi Kinsang kasulti ni Alice da. Nga mura mo siyang mahadlok nga maabtan ako nga nagsulti sila. Bay, Oh, nulit na rin mo. bay. Si Ate Alice na na. Kuan. Tuwas loyo, pero bayro miro. Ayaw naglahos dito ha. May pangutana lang ko nimo.
Unsa man na? Nakabantay ka ba nga doon ay magtawgan na ni Alice? Ha? Akuan. Oh, naman si cellphone. Makapanawag yun siya. Mo ba? Naibaw ka ba kung kinsa manawag niya? Na. Wa sa ko kabaw ba yoy? Nga naman day. Nagduda ko. Nga doon ay kabit si Alice. Unsa? Unsa tayo gingon mo bay? Nagduda ko. Nga doon ay kabit si Alice. Agoy. Ginoo ko. Nga nung miabot man na si mong nahuna, bay, nga doon ay kabit si Ate Alice. Tungkol kay doon ay nanawag niya bay. Ug unya, ako siyang gisundan. Ug naabtan ang ako nga naghilak siya samtang nagigsulti sa pon. Ha? Uy, bay, ayaw na sa dayon pagkunahon na nga, nanggabit si Ate Alice, uy. Kibuutan ka ng imong asawa. Unya, hilumon ka na. Kasagaran sa ilumon bay. Lawom nagduot. Mas maay pa ang mga sabaan kay may baw ka pa sa dagan silang utok. Pero bay, dili man dyan ko makatuo bay ka ng imong gipasangil ba? Di dyan Pero ko nga nung matuo. naghilak man gid siya. Ha? Ambot Naghilak lang. siya. Ambot lang. Wadi ka muta na. Wa siya makatubag. Naglisod siya tubag. Di sa ko ganahan nga magigsulti niya karon kay nasa suod si Miss Mara. Aw, mauna yung ginaingon ba nga kalma lang yun una. Kaya tingali, maproblema mo ni Miss Mara. Mabuking na noon mo ni Madam Carla. Lakaw bay. Hmm? Pangutan si Alice kung kinsang nanawag niya. Nganong nagilak-kilak man siya. Ug murag nahadlok siya. Gihadlok na tingali siya sa iyang kabit. Oh, sige. Ako si katuon. Sekretuha lang ha. Kaya nasa suod si Miss Mara. Hello, girl. Hoy, gaga. Ako ni si Mara. Uy, nan ako sa Pinas. O gabi ni mo, may nakita na akong guy diri nga nakapalukmay sa kong heart. Bayot! Oops! Ay, saba ni Mami ha. Nga nakauyab dahin ko diri sa Pinas. Yes. Secret lang una na. Okay. Iyangan? Well, secret lang una. Unsa man ako sa pagpasabot si Justin, bahin kang Carlin. Naglipog naman hinuon ko. Ang ako lang kun makigsulti gid siya ni Carlin. Okay. Ay, Romero, mayo kay ni aga na. Noon sa mo si Justin, tingnan nagsilos man to. Shh, hinaya ka ng tingog di mo. Ay, Kay naa siyang kwarto si Miss Mara. ate, unsa lagi ni tapon ninyo? Nga nangutan na mato si Justin nako kung may kabit ba kuno ka? Unsa? Nangutan na siya ni mo, anak. Oo. Ate, unsa man pagkahitapo, ate? Romero, naabdan ko niya nga. Nakigsulti ko kang Carlin sa cellphone. Unya, nagila ko kay patay na si Papa. Unsa? Kung tinuod man nga akong pagduda nga may kabit si Alice. Oh, tabla na mi. Total, nainayak naman ko ni Miss Mara. Sakyan ko nagmayo ni Bayana. Kana pa'y hayahay kayo ko din eh. Pero makalagot sa mga naon kung tinuod man nga doon ay kabit si Alice. Panoy. Unsa? Mahal na hitabo. Oh, Romero. Nagdumot paghihapon si Carlin sa mong amahan. Bisan kung patay na kini. Huwag yun siya magkapasahilo ni ini. Uyawa din ng Carlin magdadto. Lahi siya sa uban, Romero. Doot yun sa bukog ang iyang kalagot sa among amahan.
O karon, tuwa na kang maninay Marcela ang iyang mga mata nakatutok sa kabit ni Papa. Huwag nahalo ko nga makasagin ang ako mango dito sa syudad, Romero. Imo na lang unta siyang ipapaulit. May prangkas siya na ako. Nga dili na siya mo paulit din sa ato, Romero. Unsa? Nabalakan ako sa kahimtang ni Carly dito sa syudad, Romero. Ate, ang ikaw wala ka kang by Justin, uy. Kinagduda na ni. Nakabit ni mo si Caroline nga nanawag. Usap-asap na. Naglipog naman ko ni Romero. Te, usar gyud mo mahimo ana. Unsaon man, Romero? Sultihin na lang sa tinuod si Justin. Sa tanan yun bahin kang Caroline. Oh. Karong gabi, ako na siya sultihan. Kana, o kinahanglan mangisog ka lang yun. Mayon ta kung mo pauli si Justin karon. Husto si Romero. Kinahanglan mo sulti na lagi ko ni Justin bahin kang Carlin. Ug unya na nako problemahon si Carlin. Wala ba yun may magkasulti kanina ni Justin, da? Pero nagkasiguro ko nga mo pauli siya. Kaya doon na pamiangay ko sa yunon. Bay, muna na lang ko mo, bay. Sige, bay. Ako na ni tiwas ang glimpyo ng mga tolls, bay. Sige. Mupauli ka ron? O, bay, pauli ko. Sige. Una lang ko mo, ha? Ulit juga, ha? Kinahanglan mo sultigin ako si Alice. Kung kinsa ang nanawag niya. Justin? Oh, Miss Mara? Na mauli na ang tanan, no? Oh, miss, namauli na. Maayo hinoon. Dili. Doon nga ni una ko sa panihapon. Ha? Mubalik lang unya ko, miss. Justin. Ang ano man ko, uy. Miss, matumba ka. Matumba tang duha. Justin. Ang anong dali man kay kumingawon ni mo. Oh, Miss Mara. Ay lang pagkabiyan sa kong liog. Niyata sa gawas. Aw. Dali isa suwed. Aron may makakita. Ha? Sige na. Ayaw na lang pagpauli, okay? Oh, Miss Mara. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!